Miss Rabbit's Day Off. Si Peppa kay nangulag, diri sila nag-sleepover ilang Rebecca Rabbit. Wala ginila mi ay parat kaayo kinsa gatimplaan ni kalami basag pasagpaon. Hoy gapabuhi Rebecca diri ay jud pag hinilas. Ayo pag hinilas pipa kay bisag ipakugti ka. Bye adto na ko oy malas ting balay. Mas malas no. Hoy Auntie Rabbit bisag manglaki ay mamayito imong bana. Never jud na kay gwapa na kay ko siyang paningin din kamo hipusan na inyong mga dulaan. Paghuwat apurado. Ipakog tikag di ka makasabot ha ikaw ha lupik ko'y bata nimong di ka makasabot ha mo lupik ka abnormal on buwang ka Abnormal pag oh, yun. hi hello hala parehas lagi mong nawong maog yun paghilo mong duwa bisag ipampakog ta mo mga tirang kay muda langsa kay nyong balay mo adto na ko langsa kay gubot pa jud kayo bye dagan pa kog trabaho bye sister kong pala utang goodbye bisag ikaw ra na Uy! gaba sir natumba ni itlog og nawong ang dulaan. Sakita kayo, kinsi gabot ang atong dulaan dito kay ako idaso, ako Girly, ipakog. chill, Ayaw pag English. It's not our Ayaw fault. pag English, pilingon kika bisag sagpaon di ka. Salaman po na nimo kay Ha? damahag kang buanga ka dayon sala sa kong anak. Dayon, nahadlok ko nimo. Wala po ko nahadlok. Mayra po doy kay abnormal siya gutok. Buang jud. Si Miss Rabbit ang mupuli sa trabaho. Hay, Ginoo ko na najug ka ay Miss Rabbit. Chill, igsuon na ko Miss Rabbit kay si Miss Rabbit na iubo sa utok. Hala na unsa siya. Paghilom, tirang kay kada. Ambi na nimo order be. Sagi pang waskag ko na aron. Hala. Okay ra ka to siya kay dili na ko kautang mangudog wala siya. Koy labot. Ipautang po na ko ni. Ginoo ko tabang. Ngi dili di ka kabalo na unsa man Ipautang po na ka. ko ni uy na unsa Kani ka. pod uy pautang po na ko ni uy. Ang kanding gatik ati kog nurse mangkukulam rabang dako. Deserve gabaan pilingon man gud kaayo naligyas sinuon. Ingon sa ragudog Hello, unsa ato pabarang mo? Ay, ikaw man din na Miss Rabbit. Kamusta? Okay ra kayo ko aning pisong halin kay puros utang ang uban. Apurado pa kayo pala utang pala may ipang daso. Na mauna bugoon magud ka mo cashier magpautang pod bugo. Hoy, ang baboy na maligyag ice cream. Kinsa man isig panawag oy na maligya tag ice cream. Paghilom pa kay kanay si Miss Rabbit kamatyon nun na. May rapod oy kay ako gahago na ko diri. Tapos ako pa iyang papulihon, yahay kay siya. Dasok na ko siya. Naunsa man kapaoy gadako ra ng tiyan ni muda. Sige ra gagreklamo gadako rang tiyan baway trabaho. Ho, mitingog po ng senyorita nga hugawan. Kuan ako kanang ice cream. Ice cream man jud na nabuang ka unsa nga flavor na atay chocolate tapos tay banana. Strawberry lang ako para magamay pa niya akong tiyan. Sige strawberry imo ha. Ay lanay man unsa man. Unsa man na oy unsa. Lami igyapon kay ni. Bisan paglanay lami igyapon. Ruff. Lagom nga ero speaking, magpahatod mong lechon tray. Ay, kung bugal-bugali ba bisag na. Lungon ako ipahatod kay hapit na ni mamatay ng isa diri. Ay, mapalungon na ka nga wapay balsamar. Natay hatod lungon didto. Lago ba ang sakyanan kay giunang chismis? Yes, hello. Unsa ato magpaupaw ka oy? Tabangi ko be kay naguba akong sakyanan. Okay, huwat lang dira ha anak nako. Hoy, lagom na iro. Paghilo mo sa kay ako'y nag-driver diri kay bisag ipabangga ko ni mga matay hinuntang tanan. Hilom oy, hilas. Lisod kay mag-drive og rural dagag abnormalon nga pasahero. Otro pod mamaligyag ice cream lisod kaayo kay abnormalon ang namaligya. Abnormalon po ning ka-share diri kolirang utok magpautang. Ay. Pagawsan ako ay okay naman ko. Unsa man nga na oy dili na ko. Paghilom ha. Kabisag barangon hinunti ka dira aron. Bisag ako'y mopatay ni mo ron, ingna kog bakakon. Oy, Diyos ko, dili na jud. Diyos ko kay mong mga trabaho ay. Mao jud, pili sweldo nimo kada adlaw. 1.1 billion nga naman. Bot. Nabot lagi daw di ko motuo pod nimo eh. Eh di ayaw kinsa man po'y pobre na tong duha. Ew. Ay.